Ha? Lubat na? Lubat naman. Be, mag-vlog ta, be. Mag-vlog ta, Inday, be. Mag-vlog ni Inday, be. Mag-vlog mas Inday. Hello guys, mo ni among Inday guys. Gisipon guys, gisipon siya guys, oy. Be, taro mo na tong trapo, be. Gisipon sa Inday. Mo ni among Inday guys, ang bantayan guys. Mao ni guys, mao ko katrabaho guys, oy. Na guys no. Dai no. Wala trabaho papa. Wala na balit bugas. Ya karon guys, madton sa kog hospital guys kay maghatod na sa ko og kanang rasyon sa ko ang asawa og ang bata. Kini text man siya palit ko lugaw. O magdakog kanon. So na ko'y bahaw dire. Ganihang buntag kay wala mo maniud to. Ganihang buntag. Nya gamay ra nakuha. Naibahaw diya mo na tungaon. Mo rin mo kaonon. Kani siya. Gilugawan man siya siyang nanay dos babaw. Adto ni siya mabilin, no? Ato ka mabilin no? Adto makatos babaw. Tara yang. Mani amang. Ako sa giinit guys kay sayang kay man tungaon na ako ni. Mo na siya kung tungaon. Diba? Bantay mo. Tipid ko kay wala na ko ito baho. Ako kabalik na. Mo na ginaukin sa to na dihay na ay kuan. Na ay career sa bata na igo siya masud kini. Ako na isud. Yan na address kuan ba na. Yan pwede na mag-drive tag motor na adring bata. Kay para kuan makatrabaho ko guys. Nagid guys, pas mo na yung aga ni. No. Di mo gawas ha. Mag-sleeper. Sleeper. Sama ni ron guys na atong takna guys kay alas silawa di ay. Alas 4. Alas 5. Alas 5 siguro hinahinay ta kay pra. Baliktad hayag pa kay ang bata. Adto man dito ako bilin nya pakanon nila. Para nagbalik na ako. Dalon day ako sa mga payag. Ari nga to. Jahil na mo payag guys kay mao gani mo reality diri pang mo realidad pagka tinuod lang no. Mao ni among payag diri. Grabe jud ka. Salimok ay guys. Gamay ko yung payag daghan ba kay tag ipang butang-butang din. Nangapyot yung mga kwak ni kabog diha unsa. So narito ni text ako ni murag ni kuan nga na ipatrabaho sa Domingo. So di po kasyur makatrabaho ko kay kung wala di makagawas akong anak sa ospital. Malagi ito na career kay pwede ko matrabaho ka ng mga extra na ako mga panday-panday dalawang ko niya akong bata. Karyera na ako dayon. Kamo naman siya lakaw-lakaw. Dua naman siya pwede na ako tagaan siya duaan. Pero ana sa nang lugar nga kuan mga daghan dapins sada di daghan sakyan magagagi. So mga andam ko ako ang bahon guys pero sa hospital guys. Day. Sama ka? Ha? Sipon mo ba ito pahiron ba? Nang sana sipon mo. Ay. Be. Ayaw diha lagi. May matulayo ha, dihara.
Lagi magputos ba? Saan ka? Mo ka dito oh. Naumog oh. Naumog. Hey. Mo ka diya, li. Sige, magputos ba mama? Tao ni mama dito. Ni kuya. Putos ko ba ni mama uli kuya ray? Ito plastic ini. Ang baunanan. Ang baunanan. Munggos. Ako ni pasuas kong bata. Saya lugaw. Five little monkey, Humpy Dumpy. Mama kuno para doktor shit. Inday. Sakto gito gaon. So mo nito gaon guys, oh. Muka ato na ko mukaon sa hospital, luyo sa hospital na may kuan ito kanang pansit tag 25 20 nga oras na ko. So palit na tag lugaw dito sa kuan. May doon na hospital. Nagtugon ko ang asawa o ito yung tugon rin tugon niya nga Day! Day! Dali! Asa man ka? Di mo layo ha? Silhig ni ka niya, silhig ka Colgate kung toothbrush Colgate, toothbrush, kanon ug lugaw, sabaw, sanina. Pagtarong gud ug suguon ka oy. Mo na di ka katarong usahay sa iyong sugo eh. Mo lagi na. Nagka bulik na tani. Sabaw, lugaw, kanon, og sanina. Sanina. Sanina niya. Ha? Ha? Bugba. Saman. Ah, pugong. Pugong. Ito, makita ko sanina ng mama. Asa naman ito? Nabutang na ko eh. Tapos nilinabahan rin. File. Kaslak na ako eh. So, patakalakaw guys, no? Kay nagpakaang kudaan ko ang bata. Oh, nagdula na siya, oh. Wa po kay klarong kaon niya kay ato kong iton magsigig duwa niya, luwa ang lugaw.
Palitan ako si Relax, may kaon-kaon nun siya, pero mauro gyapon lagi luwa-luwa. Bata, sabi kaunon ani bata eh. Duwa man, duwa. So guys, adto na ko ron. Andam na ko ang ngalan no. Nga time check na kay kuan. Alas 6. Alas 6 hapon. Oh, gabi-gabi itang adto kay. Akuan pa dayo eh, no? Alas 5:45 pa diri. Advance yan. Pero sana mo. So, ato sa kay hinahinay ko guys. So togas ato ako ang asawa guys, basig na pa siya ipadanga mga laing na sila yung mga tugon. Ikapoy balik-balik na og. Hello. Mugikan ako unsa ba ilain yung padaba? Habol may habol ri dan to diyang habol. Akarin to aliya nga kan akong gilabhan. Nagsukas ya kanilang puwa akong gilabhan ron kay. Ano man? May lain diri. Unti laing ha, unti. Katuhan lang kuan, purol og purol sinina nimo. Oh. Oh. Kuya. Oh. Nah, kuwi palitag si Relax oy. Giluwa lagi ang kuan, giluwa ang kaning ni ang lugaw. Siko-siko lugaw sa oman nga. Iya magiluwa-luwa. Gamay ra miyang nakaon. Yang ang sabaw ra may gihigop hino niya. Munggos. Unsa may tambal sa sipon ni sipon mas inday mo magisubawan. Tu. Silin? Oh, niya nagbalik na ko. Kakaon naman ako magipakaon dito. Kuan? Tung katong si Relax. Sa paliton di ay? Pidjalite? Pidjalite? Usa? Sige kay mo kuan ako, mugikan ako. Walang kailain. Okay. So adto na ko guys no. Palit na sa kuan ani. Ambal. Ani kwarta guys. 150 na lang. Ita, kinabuhi. Mo na katong mga vlogger nga nakikita sa ilang channel we, pamisik mo diha be. Paita sa dani eh. Ako na may naipit ug maayo ini. Kay wa ko trabaho.
Ako pang wala ko pamugas ani. Bye guys, ato na ko. Magkuha plus ha. Luton si Inday be. Sa may Inday giubo man oy. Luya sa mong Inday giubo man. Chipon man oy. Biya-biyaan mo papa oy. Be, haplas eh. Haplas. Asa man? Kubo ko? Be. Biyaan mo papa gud oy. Papa oy biya mo papa. Biya mo papa dahil nagto mo sa mama. Mama. Nagto mo sa kuya. Kuan hatod og tambal. Hatod og kaon. Nina. Nina ang kuya ug mama. Kuya, nina, kuya. Mama. Suko to mama gani kay wa dugay kay syntax man. Pila nagpantin niya wa man ma. Kuan ha lubot ni mo be. Be, lubot. Sama lubot. Sama lubot. Apilo ni hilat? Hilot. Basta kamot. Be. Day oy. Singot mo ko tayo eh. Singot papa. Ikaw. Singot si papa oy. Singot. No? Basa oh. Basa oy. Basa papa oy. Singot. Pay. Payan ta ka. Kamu yayay ni mo? Haman. Haman dapit. Haman. Damat. Be. Damat. Ato later. Nganga kono be. Nganga be. Nganga Inday be. Nganga. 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 Pun kadai. Ay. Nagkuan mag-video man dito. Dahil kalimot matas to. Vlog oy. So nana ko diri guys no. Abot na ko dili mo klaro kay wa may suga klaro kay among suga kay kuan man ni. Solar system ra man ni. Kung bata dali nagkuan ko. Nagatiman ko kay nabot ko kuan na. Sa tong rasa nabot ko murag alas 8 kapin siguro. Ana gyud. Hapit alas 9 to pag-abot ko. Okay, kuan naman ron alas 9 ko rin ta naman. So dugay-dugay ko dito. Sa kuan. Biyahe nga to dong sa CCMC. Pagod guys, extend pa kuno sila og mga imbis karon to sila gawas, extend pa kuno sila ingna sila sa doktor nga ma-extend kuno mga 1 week.
Asa naman ni Inday? Oy, wala na tayo trabaho ani Inday. May natay sinanding nga sinakong bugas sa suok. Ang motor, yun, ano na po na. Binuha nag kinala karong katapusan sa buwan, bayran na po. Wala tayo kabayad ani. Wala na tayo sakyanan ani. Ika. So manguan lang ko niyo diha guys, ug isum tinay ganahan diha mo. Kuan tong katulagi nga akong giingon ang mga vlogger ng nanay mga kita ayan dagko kita. Kuan. Bisag kung daghan mo tag sa kilo lang mo kubo, tag sa kilo lang gud bugas. Kay wa ano bugas diri ay. Wa mi kita ni akong vlog. Kita ni ang tagiya ani nga vlog mo kitang sigang mataway bugas. Dito guys, salamat guys sa inyong pagtanaw daw kinsa man tanaw ni. Akong bugay diri oh. Pahilot ra ba ni? Pahilot papaypay pa gyud. So thank you.